Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, atong sayron ang istorya sa usa ka Mindanawan nga napailawom og organ donation aron malugwayan ang kinabuhi sa iyang kabanay. Atong makauban karong buntaga ang Provincial Tourism Officer sa Davao de Oro, si Christine Dumpor. Ma'am Christine, maayong buntag og dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta, ma'am? Good morning, dirigikan sa Davao de Oro, and we are, just like you know, we are keeping ourselves safe niini ato ang panahon sa pandemya. So, stay at home, ang ato ang beauty, work from home ko karon, and I'm glad to be part of this show. Kang salamat. Magari angay buhaton, ma'am. Stay safe ug stay at home lang gyud ta. Correct. Ma'am Christine, unang-una, take us back sa panghitabo sa imong kinabuhi kung anong gikinahanglan nimo nga mahimong organ donor. Actually, wala man gyud mag-imagine no nga mag-donate ka major organ, but because of the panginahanglan nun, then probably naa kay oportunidad nga mag-offer, no. When my brother, eldest, we are sibling of 4, and ako ang youngest, siya ang among eldest. My brother did ask me na ubanan siya magpa-check up August noong 2014. Little did I know na ang iya ding Crea that time while driving sa car is already 1,800. You just imagine the creatinine that very na siya sa delusional stage, but nakaya pag yun niya nga nag-drive pag yun siya all the way to Davao City, and na-shock na lang ko nga na diretso naming emergency, and right there nag 24 hours dialysis me, and agi pag yun siya heart attack, and then nag-bypass operation ana nga time during our stay sa hospital. Ma'am Christine, sa inyong pamilya, nganong ikaw ang nahimong organ donor? Ang nahitabo nganong nag-donate ko because during the process nga mag-bypass operation, ning balibad na siya sa doktor, naingon siya na, well, dili na ko magpa-bypass because daot man gyapon akong kidney, and it will still, maski na mugasot tag dako kayo sa akong heart operation, iguon man gyud gyapon niya because daot na akong kidney. And then I told him right there and then, maski wala ko nag-imagine na pasyente man ka, wala naman kay right nga mobalibad, I will volunteer myself to donate the kidney basta magpa-bypass operation lang ka. At that time, ma'am, no, kay lagi kalit-kalit ang mga panghitabo, wala ba ka nag-alangan yun o gibating ka bala ka nga i-donate nimo yung imuhang isa ka kidney? That time, I just have to save him. No, katong ako ang pagdesisyon nga mo-volunteer nga mag-donate sa ako ang kidney is pura gani siya para musugot na lang siya nga magpa-bypass operation. But true enough, successful ang bypass operation after 6 months. Niingon na ang doktor nga iguon man gihapon ang iyahang operation sa iyang heart, magsugod na gyud tag process sa atuang transplant. O wala ko naka-imagine nga ingana day kadako ang sacrifice nga akong himuon because when you do the transplant nga operation, taas kayo ang agian nga mga proseso, no. Og dito na ko nabati og mga gitawag nga kanang nagka-mental depression ko. Kay wala man ako na feel nga ana day ang daganan sa process sa imuhang transplant, no. Sink it ang practicalities sa akong life, and even my nephro told me na, okay, doc, makuhaan ba nga ako ang lifespan if I'm going to donate? And then she told me na makuhaan gyud, and you will not be the same anymore. Ano gyud pagka-storya, bro? Ha? Ingani day ni siya. And I'm a very active person. I'm single, no? And gusto po ka magkapamilya, gusto po ka manay lugway imuhang kinabuhi. And then when I really kanang immersed na sa reality sa akong pagabuhaton, rag ni action na kong kabalaka. I just asked for the Lord's guidance. Tingin ko nga, ma-feel na yun na ako ang ginakanta na ko nga ang mamatay ng dahil sa iyo, because it's a
major operation, no, sige kanta yung ana. But right there and then, na fully immersed ko sa meaning of that song, no? Ma'am Christine, after maesplikar si mo sa doktor ang prosesong imuhang pagagian ug sa imong nasulti gibati pug ka og kabalaka, pero unsa ang nag-push sa imuha nga ipadayon ang maong proseso? I am a realist, no? Mamatay mong gyutang tanan. We will all die in the end. So, ang question nimo is, how did you do with your life? Kung pangutanon ko ana ni San Pedro inigsakan ako langit, yun sa nimo mong kinabuhi. So, ako, I can proudly say na I've done my share. No? So, I've helped a person live. Ma'am, with that sacrifice, no, karon kamusta ang kahimtang sa imuhang igsuon ug ikaw pod mismo isip donor, kamusta ma'am? I was told by the doctor before, for most of the organ donors, ang usually daw nga mahitabo sa amoa is maluya na mi, kulangan na mig energy, nya usahay magsige na mig katulog. Miraculously, dili ing ana akong na-feel after the operation. Because nag-triple ang ako ang energy. O giingnan ako sa akong mga kauban nga ako na ang babaeng walang pahinga. I can even do mountain climbing 3 times like before. Right now, unsa na ako ang brother, nag-transfer siya og trabaho na siya gihapon diri sa Rural Health Office, pero na siya sa Compostela na base. And nakita ni sa iyang mga katrabahuan nga na hyper akong brother. Di na mo undang og pang check up. Average niya nga ma-check up sa akong brother is naa sa mga around 70 to 80 patients in a day, no? Even mag-range of even up to 150 sa iyang gusto nga kaikag nga mo serve gyud, no, because of the second life nga iyang nadawat. Daghan kay salamat Ma'am Christine sa pag-share sa mong istorya din sa At Home with GMA Regional TV nga kakuhaan gayud og inspirasyon ug mga learnings. Salamat kay Ma'am ug amping pirmi. All right, thank you sa tanan. God bless everyone. Keep safe.